ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Joey, hingkod ang pangidaron. May kanhi kalibin ug may usami ka anak. Nagabuwag na mi karon. Ug dinhimi nagkaproblema sa custody o visitation rights sa among anak. Aron iyong hisabtan, sugdon ko diyang nag-ipon pa mi, din may anak na siyang daan. Ingon ini ang mga panghitabo. Face to the wall. No. Gahe dyan kang ubata ka, ha? Bunal lang imo? No, sumbugan ako, mama. O saan mo sa pagsumbong? Gagisilutan o gimunal lang mantika kay nangaway ka sa ubang bata sa silong. Gibato ba ito nimong bato, ha? O nagdugo ang agtang adto. Nakasaka na. Ay, pagbuhat. Face to the wall! Mama! Munalan ko, Tito Joy, ay. Joey? Nga naman. Mutuo sa likadayon ang bata, ha? O pagkanig ko na siya mabunali. Naghilak na. Kaya naunsa gani mo. Layo pa gani ko, nadungog naman ako ng hilak sa bata. Nakasa na sa anak ni Chichi. Gibaton niya bato. Nagdugo ko nung perting hilak ka sa bata. Unyay mo sa ding bunalan. Daghan nang naghilak. Mapalagi yung taon na ako bunali. Gidaran na akong pauli din sa bahay. Naghilak ng daan bisang wapa pa masakit eh. Imong bunlot ako kamot. O gibunlot nun din ni mong kamot. Di na ko gusto nga mausap pa ni Joey, ha? Noon saan may noon eh? Baan. Ikaw bata ka? Ako rin nasadaan ni noon. Nga gusto ko lang tapantunon ng imong anak nga gahig oo. Wa kay katungod nga muhingan og ingon anak sa akong anak. No. Mauni nakaparat ni mo. Gusto tang mutabang og panton nga modisiplina sa imong anak. Kay anak na gunang pagtanaw ka na niya. Imo rin naman labanan. Di gyud naman panton ng bata ha. Mapabiling nila gahig oo. Kay mulaban ka man. Natural, anak man na anak ko. Ang magikay akong labanan sa away ninyo doa. Oh, Chris! Bisura ng kahimtanga pre Joey, mura mag unsa man tayo na eh. Mura kang anak dahil ni Grace ang imong karibal sa iyang atensyon di ay. Mao lagi pre. Pero okay lang unta ko pre anang atensyon lang akong kaagaw kang Grace ang anak. Kay anak na guna niya. Pero kanang kuhaon ko ni Grace og katungod pre nga modisiplina sa bata ba. Giisit na guna na akong anak ko. Maong gusto unta kong modisiplina anang bata ah. Pero spoil ba kay ng bata pre oy. Gusto kay musukon lang ko kung wa ang mama. Pero og naa ang mama, labihang butahan na pre. Mo na ako'y mabati ni Grace. Ay sos, sa iyon rana eh. Usaray sulbad ana. Buhati nagmanghod. Unsa? Oh, buhati manghod. Awa nagmay manghod na ng bata ah. Mabuta na. Oh. Nakaunaw na tuod ko, nga unsa ka kung mga anak mi sa akong gahipon. Base mabuta na ang anak niya sa pagkadalaga kung may manghod na siya. Pero siyempre, ganahan sa jud ko nga may anak na mi sa akong kahipon. Tuod man, nakaanak yun mi. Pero lahi ang nahitabo sa akong gi-expect. Nga mahitabo sa anak sa akong kahipon. Mas nisamot siya kang maldito nga makahimo na siya dautan nga dili ka makatuo nga iyang nahimo. Unya. Dave! Dong! Lingawa na imong manghod be. Kaya ako sang pabugnaon ning gatas nga akong gikuta walang kang inday. Kainit pa. Asa ko man si Grace eh. Naon muli. Imbis may anak na mi. Magsige man og lakaw.
Di naman mo puyo din sa bahay. Wa para ba akong negosyo nga gamay na nga akong nabian kay. Magbantay pa ko aning among masuso pang anak. Everyday pa gid. Oh. Kalit magkahilo ang bata. Dalingaw na siguro siyang magguwang. Oh. Dili. Dave! Dave! Oh! Kinuha ko! Ang biling ulan, mi! Kau dito di mo bata ka, oy! Da, Anong kita mo naman ni mo kaulan ang naong sa umanghod? sapa man kayo. Ang bilang ng kamot mo, bi! Agay! Sakit! Hindi pa sakit na dito niya. Patay ko, kipatay! Unsa? O sige, patay! Batakar, magagsurya, oy! Patay! Naunsa naman sad mo ganiha, Joey? Nasapa na sa kuno mo din, he. Halos gipatay naman kuno ni Mas Dave. Patay ba, oy? Dagan ang tanagbunog kung patyong pana. Maayon ang jugay mo pahaba o bakak ng mga anak, oy. Ayaw inaana ang anak, ha? Anak na ko na si Dave. Di ka kumpensahan na si Dave, Grace. Basin may naikan niya yung manghod. Kung ayaw sa unta pagsiglak ka, uy. Ati man na ni mga bata. Uy, ay pagbuot na ako kung asa ko mulaag, uy. Di ba ita kasado? Wa pa kay papel nga gipirmahan nga may katungod na kanako. Grace. Al, abin ako nagbuwag na mong Grace, Joey. Ha? Ano na kaingon makaanap, Fim? Kitaan man gud to nako siya nga may kuyog nga lalaki. Niangkas siya sa motor. Ha? Oh, basin kailan niya o baka igagaw niya. Igagaw ba, uy? Nga naglips to lips man gani sila. Sawa pa niya isulob ang iyahang helmet. Unsa? Nagkabuwag Jimmy Grace. Murag okay na lang sab ko kasi nagmatal na kog buntag nalipat lang day ko niya uban sa iyang laki. Ang problema na ko karon kay dili man ko niya paduawon sa mong anak. Unya, biya-biyaan ra baya niya ang mga bata. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Dili mi kasado sa inahan sa akong anak. Ug minor pa ang among anak. Iya mang biya-biyaan. Maadto ba day niya ang kustodiya sa among anak? Nga pabaya man siya nga pagkainahan? Ikaduhang pangutana. Gusto nako nga ari nako ang bata. Makabuhi man ko sa among anak, kinamang ko'y gamay nga negosyo. Pwede ba na? Unsa man na nako sa pag-fight nga akong right sa bata? Asa man ko muduol? Sa DSWD ba? O okay ra sa barangay? Ikatulong pangutana. Nagkasabot naman unta mi sa custody o visitation right sa bata. Pero usahay, di man siya mutuman. Dili niya ipakita na ako ang bata. Pero pabantayan niya sa lain. Kinana mag siya laing laki. Unsa may akong buhaton? Ikaw pat o katapusan. Palihog kog pasabot sa family code sa right sa usa ka dili kasado nga amahan para sa custody sa bata. Kay mura man og unfair sa mga sama nako. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joey. Mayong adlaw mga sukin tigpaminaw, sanga ni Attorney Eileen Bathan og Dr. Rene Obra, ako na si Attorney Buin Alguno, ang makiguban kaninyo sa ato ang tulumanon, kini ang akong suliran. Atong hatagan dayon og pagtagad ang problema ni Joey nga taga Mindanao. Si Joey dunay kanhi kapuyo ginganlan og Grace. Anak kanadaan si Grace sa dihang nagpuyo sila ni Joey. Tungod kay spoiled ang anak ni Grace, nakauna-huna si Joey nga magbaton og kaugalingong anak sa iyahang kapuyo. Apan lahi sa gilauman ni Joey, kay ni samot naman hinoon ang problema. Ni samot man hinoon ka spoiled ang anak sa unang laki ni Grace og pasipad-an pa ang kaugalingong anak ni Joey. Mao ni ang mga pangutana ni Joey nga ato ang tubagon. Una pangutana, di mi kasado sa inahan sa akong anak og minor pa kini. Iya mang biya-biyaan. Maadto ba di niya ang kustodi sa among anak nga pabaya man siya nga pagkainahan? Atong isimplify ang balaod, Joey, under Article 211 o Article 213 sa Family Code. Ang Article 211 naghisgot og parental authority. Unsa kini?
si mama o papa dunay parental authority sa anak. O kini joint ang bata ug maghisgot tag custody di lang parang mama para sab ni papa. Silang duha dunay parental authority ug dunay katungod sa pagkustudi sa bata. Ug wa naghisgot ang balaod kasado ba o dili. Busa regardless Joey, kasado mo o dili ni Grace, kamong duha dunay joint parental authority ug dunay katungod kamong duha nga mo kustudi sa inyuhang anak. Arita sa Article 213 sa Family Code. Ang bata nga nag-edad ug ubos sa 7 anyos adto ni mama. Unsay buti pasabot niini? Mao ni ang gitawag og general rule nga ang bata below 7 para gyud nang mama ug mag-conflict ang custody. Apan dunay exception sa mga desisyon sa Supreme Court niingon for compelling reason pwede nga ang bata bisan pa ang edad below 7 adto mapunta ni papa. Pananglitan, bad influence si mama, sugarol si mama, or bisan kinsa lang laki dados balay makit-an kini sa bata. May mga sirkumstansya nga ang Supreme Court niingon dili maayo nga kining bataa bisan ang edad ubos sa 7 anyos adtong mama mas maayo adto ni siya ikustudi sa iyang papa. Ngano tungod kay ang gitan-aw sa tong balaod ang best interest of the child ug unsay pinagkamaayo para sa bata ug maghisgot og pag-ilugay og kustudi mao kana ang tumanon sa hukmanan. Ikaduha nga pangutana. Gusto nako nga ari nako ang bata kay makabuhi man ko sa among anak. Kay naa man ko'y gamay negosyo. Pwede ba kana? Unsaon man ako pag-fight ang akong rights sa bata? Asa man kumuduol? Sa DSWD ba? O sa barangay? Atong bahigon ang mga pangutana nimo, Joey. O adto kas barangay, ang purpose ana for settlement. Sabutan ninyong kamong imong kapuyo ba si Grace ang inyong conflict sa pagkustudi sa bata. Sabot-sabot dito sa barangay. Ug adto sab sa DSWD sabot-sabot gihapon ang mahitabo. Now, og dili mo magkasinabot sa barangay, di sa mo magkasinabot sa DSWD with respect sa custody sa bata, asa ka paingon Joey, adto jud ka sa korte. Unsay balaod nga i-apply para nimo? Atong i-apply ang Rule on Custody of Minors nga niipikto niadtong Mayo 15, 2003. Ang Section 3 nag-ingon, kung duna kay gusto nga ipaabot nga tus korte kay mangayo ka og exclusive nga custody sa minor, sa bata nga ang edad wa pa mag legal age, ang kaso nga i-file petition for custody of minor. Kini ang kasuha. Mao'y imong gamiton, Joey. Mo file kag petition for custody of minor. Imong ingnon ang korte, Your Honor, please. Ako mao'y angay nga mo custody sa among anak. Kay ako doon ako'y igong income. Ang akong asawa, wa. Ang akong kapuyo, magpabaya lang. Biyaan lang ang akong anak. Ang akong kapuyo nga si Grace wa maka-comply sa iyahang mahinungdanong obligasyon isipinahan. Uban pa mga grounds ni mo Joey aron tugtan kas korte nga mao'y mo custody sa bata. Natural, mokuha gid ka og abogado para mo represent nimo ngadto sa korte og mao'y mo draft sa i-file nga kaso. Ikatulong pangutana, nagkasinabot naman unta mi sa custody og sa visitation right sa bata. Pero usahay di man siya mutuman, di niya ipakita nako ang bata. Pero pabantayan niya lain kay naa naman gud siya'y laing laki. Unsa may akong buhaton ani. Tubag, under Section 13 sa Rule on Custody of Minors. Samtang pending pa ang kaso ngadto sa korte, pwede ikaw, Joey, nga mangayo og provisional custody sa bata. Unsa man ang gitawag og provisional custody? Og makita sa huwis
nga ikaw angay gyud nga tugyanan sa bata samtang pending pa ang kaso, ang judge mohimo og order, mo issue siya og provisional order awarding custody of the minor. Unsa man ni? Temporaryo una nga custody. Sa Tagalog pa, pansamantala. Sa inato pa, dili permanente. Dili pagyod mauna na, di pa na mo'y final. Samtang pending pa ang kaso nga imong gi-file Joey nga petition for custody of minor, ikaw una maoy tugyanan sa inyong anak. Kana o maka-justify ka base sa mga grounds or mga basihanan nga imong i-argue nga tuskurte. Mutugot ang judge ana nga ikaw una maoy hatagan sa inyong anak para sa temporary nga custody. Ikaapat og katapusang pangutana, palihog kog pasabot sa family code regarding sa rights sa usa ka dili kasado nga amahan para sa custody sa bata, kay mura man og unfair para namo nga mga dili kasado. Okay. Baliko na ko, Joey, to simplify. Ang parental authority or ang custody sa bata, joint kini. Parang papa o parang mama. O ang balaod, wa nag-ingon nga mas ubos ang inyong right nga dili kasado kaysa kasado. Regardless, kasado o dili, parihas ra ang treatment sa balaod. Ang mama o papa, dunay joint parental authority sa bata. Now, ug magkabuwag ang mga ginikanan, ang general rule mao, below 7 ang edad sa bata adtong mama. Pero dunay gitawag og compelling reason ang korte pwede nga mo-award sa bata ngadto sa papa. Now, dili unfair ang balaod, Joey, para sa mga dili kasadong amahan. Fair lang ang balaod. Kinahanglan lang dunay maka-guide ninyo nga mga amahan nga dili kasado ngadto sa inahan sa bata. Now, balik ta. Gamayng recap. Kining imuhang problema, Joey, og dili mo magkasinabot. Mo file na ikaw og kaso ngadto sa korte. Mo kuha na ikaw og abogado. Ang kaso nga file petition for custody of minor. Og samtang pending pa ang kaso, pwede nga mangayo ikaw og provisional custody sa bata. Aron ikaw maoy temporaryo una nga mo custody sa inyuhang anak. Bisan ang general rule, below 7 ang edad sa bata adto sa mama. However, kung mamatud-an nimo Joey nga tuskurte nga bad influence si Grace nga mao ang inahan o dili maayo nga ang bata adto i-custody ni Grace, mahimo nga ang judge mo hatag nimo og pagtugot o mo grant sa imong hangyo nga ang inyong anak ikaw ang mo custody niini. So kada lang una, Joey, salamat kayo sa pagpadani mo sa imuhang problema diri sa ato ang tulumanon. Kini ang akong suliran. Sa ngan ni Attorney Elaine Bathan o Dr. Rene Obra, ako si Radyoman Attorney Buen Alguno. Nagpasalamat sa inyong pagkaminaw. Himayaon ng Ginoo. Og mayong hapon, mayong adlaw, Pilipinas.